Pasko sa simbahan sa Mandawi gikawatan sa wa pa mailhing mga tawo atol gayud mismo sa kapistahan sa dakbayan ni atong Miyerkules. Padayon pa karon nga giimbestigahan sa kapulisan ang maong insidente. Ani ang reporting ni Cosireno. Gisaulog niya itong Miyerkules ang kapiyastahan ni Senyor San Jose, ang patron sa Mandawi City. Alas 10 sa buntag ni atong adlaw, gihimo ang Pontifical Mass nga gitambungan sa ubay-ubay nga mga kaparian o gidagsa sa mga deboto. Wa damha nga mga niadtong orasa di ay samtang nagmisa, may kawat nang nahitabo sa rectory o kumbento. Dunay misaka sa ikaduhang andana ug misud sa kwarto sa moderator sa Team of Pastors sa simbahan, Monsignor Daniel Sanico. Aminado noon si Sanico nga gumikan sa kabisi niya ni atong panahona kay daghang mga bisita ug nangandam sab sa misa, nakalimtan niya nga nagtangag sa pultahan ang yawi. Apan giingong ang mga tao angayang anha ra unta magpaabot sa ground floor. Off limits and private kuan na siya. Private place kaya na mga kwartos mga pare. O niya, katulong sa taon may kuwan sa among kuwan. Mura lang sa uwa ba? Iya pang ipainom tubig. Niya, nagpinayos kaya nagdaman sa mga plato. Lakip sa nakawat gikan sa kwarto sa pari ang duha ka mga cellphones, smartwatch, iyang pitaka ug personal nga kwarta. Kung Father Manalo, ano yung maganihan niya kaya mga yung kwarta. No? Kanya, dinisa ng usa ka pari nga kuwan. Bato sa din niya nga sa iyang lugar. Idahadi niyang yawi para tingali mo kabli. Kanya, pero nagtuo kong nagidami niya. So akong ipa-change ang kanang kandado. Pero dito rin yung gibutang sa kalugar. Ang insidente na report na ngadto sa kapulisan nga miimbestigar na niini. Nakuhaan sa CCTV ang duha ka mga lalaki nga miadto sa kumbento ni adtong higayuna. Kini pa ang padayon nga giila sa kapulisan. Ang tanaw maragdayo siya nga makamaw lang gimutira kung asa dapita ang ingananin mo ko sila mga piyesta sa simbahan gani dunay maski sa probinsya usay. Paghulagway ni Entoma, gitiming gyud ang pagpangawat. Sa ingon niya ka simple ning saka sa maong sa kumbento ng brother nga room. Kuan na siya, mura atong nakita nga anad na siya. Iyang gitimingan gid ang kabisi sa mga pari nato. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.